Para sa ikatulong yugto, balikan nato ang mga importanteng panghitabo sa istorya nga atong nadungog. Mga leksyon sa atong istoryang naguluhang sa bukirin ni Bebot. Pag adunay pagkugi, adunay grasya. Ang kalipay sa pagtabang sa uban, bililhon kaayo. Atong tubagon ang mga pangutana sa istorya na atong nadunggan. Unsay uluhan sa atong istorya? Ngano ni adto si Bebot sa bukid? Unsa ang mga binuhing mananap ni Bebot? Kung kamo si Bebot, mag-atiman ba usab ka og mga mananap? Ngano man? Unsa ang mga maayong kinaiyang nga gipakita ni Bebot sa istorya? Kamo, nasinati na ba ninyo ang pagtabang sa uban? Giunsa? Isulti ang mga pulong sa istorya nga nagsugod sa letra nga B.